Hello, madam. O asa na? Kumusta naman itong ipapangita ako nimo? Grabe sad ka, madam. Oy, niapaganin ko sa quarantine hotel. 5 days pa daw ko diri. Mao ba? Sige, pahulay lang sa diha. Asa man day si Macario, madam? Kay nga nung manunta. Di, manglimpyo na ko diri, di. Ambot na sa ito sa dunya, magyaw-yaw na sa ito. Kaya puro ko na tiyanak ang baniyaw. Palihog lang kong ingon, madam. Ingna siya nga talawang kay siya. Wa siya klaro. Grabe ka, sulag yun na ni mong madam, oy. Kaya balong naapata dali sa quarantine hotel, magsige na magpanugo ang iyang mapa-mapa. Mura nga bagyog dako kay pangbayan na niya sa kuha. Kumusta na ka to si Papadong, no? Nakita na to niya ang imong, titulo sa imong mga kabutangan. Daoy, gitawagan ako to ganina. To apa cross quarantine hotel. What? Ningon bagay ito nga wakay kuno kay Klaro. Tungod aning Macario, ako gyud din taon na suguan ani pagpangita og mapa diri sa Pilipinas. Kalayo ba? Alangan sa ako'y adto sa Pilipinas nga wa magreklamo man sa kag way mo limpyo sa imong balay. Oh, way mo limpyo sa imong opisina. Nya usa pa sad siya man sa export dito sa kanang chicks hunting. Chicks hunting. Unya na siya mag-chicks oy. Siya may export ato. Mao siya gi mo adto sa Pinas. O gani, ingon ko sa iya ha. Times ako no. Yatag ba nimo kay Papadong ang mapa? Pag sure di andun niya, oy. Ikaw magigagunit ato, akong gitunol nimo. Ha? Pagtanong diha. Wala ba dyan sa kuha ang mapa? Bibibi ang tawagan si Papadong. Ang kuwang kasumubiya suton latong muko. Basig na i-treasure diri ron ba? Total 5 days pa naman ko mag-stay diri. Pangitaon na to ni mga treasure diri, basig na sila gipang tago diri. Diba may mabagting diri, oy. Balhin ko glaing pwesto. Uy, ba? Tawo mo ako si madam, oy. Hello, madam. Dala ba nimo ang mapa? Ha? Uy, wala sa kuha, madam, oy. Nakalimot sad ko kuha atong mapa sa imo, ha. Ha? Wala sad sa kuha biya. Sige, bye. Makaryo, wasad ko nung kay Papadong ang mapa. Ano lang, madam? Isag, bukasan pa ko nimo. Wala jud sa ko ang mapa, wala. Naunsa ba? Basin imo na sad siguro tong giilo. Ay, sa madam, ha? Maghuna-hunas ako. Ay, sir. Aha! Wala sa kuha, madam. Wala gid sa kuha mapa. Aha! Daan palagi ko. Naagay treasure diri dapitan eh. Ha, kahadiro. Patay ka sa kawaron. Uy, samin ang mabriyan eh. Gusto. Kabalo na ko. Panood na ako ni sa TV. Si Lupin the Third. Open Sesame! Nagpring yun! Mau na yun eh! Daan pala ko nagyubahan dito rin, napita ba? Kwao na ko na eh.